Usa sa mga 13 Sabbath projects karong quarter nagtinguha sa pagpanudlo sa mga batan-ong misyonaryo sa South Korea pinaagi sa pagbukas og training center sa Hankook Samyuk Academy sa Seoul. Usa sa mga Koreanong misyonero mao si Philip. Atong tukion ang iyang sugilanon samtang nagmisyonero sa Atlanta sa Estados Unidos. Kini nagauluhan, "Ang Napungot nga Misyonero." Si Philip, usa ka 23 anyos nga misyonaryo, miapil sa Compass Missionary Training Program ug gipadala sa Atlanta, Estados Unidos sulod sa 3 ka bulan. Aduna siya'y daghang responsibilidad sama sa pagtabang sa mga refugee ug pagtudlo sa Sabbath School. Apan naglisod siya sa iyang kauban ug partner sa pagbuhat nga si Samuel nga 20 anyos. Dugay kaayo musulti si Samuel ug kini nakapainit sa ulo ni Philip. Ang duha ka batan-ong lalaki nagkaon og yano nga pagkaon. Kasagaran, nahibilin gikan sa panihapon sa simbahan ang ilang ginakaon. Usa ka adlaw, giinit ni Samuel ang Korean nga rice cake sa oven apan nasunog ug mipilit sa plato. Nasuya si Philip kay iyang giawhag si Samuel nga mag-amping. Gisulayan na usab ni Samuel sa kalan. Apan nasunog gihapon. Misamot ang kasuko ni Philip apan wala siya gisulti. Usa ka adlaw, giawhag ni Samuel nga magampo sila ni Philip. Wala pa sila nagampo nga magkauban. Ang pagampo ni Samuel nagpakurat kang Philip. Nagampo si Samuel. "Ginoo, tabangi ko nga dili magdumot kang Philip." Wala si Philip malipay niini. Apan ginabalik-balik ni niya nga pagampo. Nausab ang ilang relasyon hangtod sa wala na sila magstoryahay. Usa ka bulan sa wala pa sila mopauli, ilang sakyanan na aksidente ug nabangga sa usa ka truck. Nakalingkawas silang duha nga walay kadaot. Tungod sa panghitabo, nakamatwon si Philip nga sayop ang iyang kinaiya. Nagampo sila ug nagpasalamat sa Dios. Sa ulahi, ilang gisugilon ang ilang kasinatian sa tag-iya sa ilang gipuy-an nga balay, usa ka non-Christian nga magtiayon. Kini ang unang higayon nga nagkasulti si Philip sa uban kung giunsa siya paggamit sa Dios. Sa dihang gisulat niya ang iyang testimonya, iyang nasabtan nga dili siya ang nagbuhat sa mga maayong butang, kundili ang Dios nga naggamit kaniya. "Gigamit ko sa Dios, bisan ako usa ka maluyahon ug hambog nga tawo, apan gigamit gahapon ko niya." Iampo ang mga batan-ong misyonero sa Korea ug ang Hankook Samyuk Academy nga magbukas sa ilang training center pinaagi sa inyong 13th Sabbath offering.